Maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom. Kumusta man kamo? Taliwala ni ining hagit sa atong panahon karon sa ato ang mga kalisdanan nga giatubang sa mga problema. Kumusta ang ato ang pagtuo diha sa atong buhi nga Ginoo? Welcome ni ining atong 18 Nights series nga naguluhan. Atong hisgutan ang tema, Endless Truth that will set you free. Ang walay kinutuban nga kamatuuran nga maghatag kanato og kagawasan, mga kapaglaom. Kini gipasiugdahan sa ato ang Public Affairs and Religious Liberty Department sa Seventh-day Adventist Church, Northern Davao Mission. Og niining 18 ka mga gabi, mga higala, ang inyong mga magsusulti, magagikan kini sa mga trabahante or atong nga mga workers nga nagtrabaho dinha sa ato nga mga panggobyerno nga buluhatan ug sa mga pribado usab nga mga institutions. So niining una nga gabi sa ato nga pagtuon. Sa ato ang series Endless Truth that will set you free. Una, nga walay kinutuban nga kamatuoran nga atong pagatun-an mao kining dalan sa kinabuhi. And tonight, I am so confident nga kung muingon gani ko nga we are all travelers in this world. We are all strangers. Dako gyud kay inyong ingon nga oo gyud. Nagapanaw ra gyud ta niini nga dalan padulong sa ato nga mga destinasyon. Apan ang dako nga pangutana, mga higala. Kana ba kaha nga dalan nga imong ginalaktan karon? Asa kana maghatod kanimo? Dalan ba kana padulong sa kalaglagan? O dalan baka kana padulong sa kinabuhi? Mauunta kini ang plano. Kinatibok ang plano sa Dios alang sa iyahang pinasahi kaayo nga binuhat ang tao. Nga kitang tanan, unta mga luwas. Apan naay unta kay usahay ang tao. Dili mo pili sa dalan sa kinabuhi, kundili mutipas sa dalan sa pagpakasala. Kung atong tan-awon karon, mga kahigalaan, ang kalibutan hilabihan na gyud ka puno sa kasakit, puno sa problema, puno kaayo sa kabugaton. Gani ang hulga sa COVID-19. Hapit na siya 2 ka tuig. Apan hangtod karon ana paghihapon sa atong palibot ug maghatag kanato sa hilabihan nga mga kakuyaw. Kung atong mahinumduman diha sa balaan nga kasulatan, ang tao, si Adan ug si Eva kaniadto didto sa hardin sa Eden, face to face, nawong sa nawong makig-istorya sa atong buhi nga Dios, mga kahigalaan. Apan unsa may nahitabo karon? Ngano nga halayo naman kaayo ang tao sa Dios. Ngano nga dili naman nato siya makita o maistorya nawong sa nawong. Tungod kana sa sala. Ang sala, mga higala, maugayod ang nakapahamulag kanato diha sa Dios. Atong hinumduman, what was the first reaction of Adam and Eve when they fall into the trap of Satan? Unsa gani ito? Ilang gihimo dayon? They hid themselves from God. Ila dayon gitaguan ang ilang mga kaugalingon, mao di ay kana ang resulta sa sala. Nahalayo kita sa Dios tungod sa atong mga. Giklaro kana sa Isaiah 59, versikulo 2, nga nagkanayon, apan ang inyong mga kasalanan, maoy nakapahamulag kaninyo
sa inyong Dios, ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Unsa? Sala maoy nakapaulang kanato diha sa Dios. Ang sala maoy nakapatago sa iyang nawong nganhi kanato mga kahigalaan. Dugang pa, diha sa balaan nga kasulatan, daghan kaayo ang mga bersikulo nga naghisgot mahitungod sa sala. Ang Roma 3:23, nagkanayon din ha, ang tanan nahulog sa sala. Wala agyoy exempted natong tanan, kitang tanan. Ang Genesis 6, versikulo 5 nagkanayon, ang huna-huna sa makasasala, dautan. Of course, ang sala, tanan nga sala, wag yo'y maayo. Puros yun ka na dautan, mga higala. Ang Isaiah 55, 8 ug 9, ang panghuna-huna sa makasasala, halayo gayod kaayo sa Dios. Og ang Roma 6:23, mao kini siya ang pinakamakalilisang nga bayad sa sala. Tungod kay ang bayad sa sala, mauman ang kamatayon. Atong klaruhon, unsay giingon din ha? Roma 6, versikulo 23. Kay ang suhol, other versions ni ini nagkanayon, ang bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan mao lang ni ang kanindot sa Ginoo. Kay sa mao nga phrase, wala siya naputol dihang dapita. Nga ang bayad sa sala, kamatayon. Ang atong kinabuhi, dili mahunong diha lamang sa kamatayon, kundili na ay gipadayon ang Ginoo. Atong padayonon pagbasa. Apan ang walay bayad nga gasa, gikan sa Dios, mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Mao na ang kanindot sa Ginoo, mga kahigalaan. Mao na ang iyahang dakong gugma alang sa iyahang pinasahi kaayo nga binuhat. Ngay bisan pa di ay nga kita nakasala, kita nahamulag diha kaniya, mga kapaglaom. Apan aduna siya'y giandam nga gasa kung unsa man ang atong buhaton, kung kita mubalik diha sa dalan sa Dios. Mao kana ang dako kaayo nga awhag ni Ginoong Hesus alang sa matag usa. Nga bisan pa kitang tanan nakasala, kitang tanan nakabsan sa iyang himaya, apan naa siya'y offer, naa siya'y dako kaayo nga gasa nga iyang gihatag kanato ug kana nga gasa kung ato lamang kanang dawaton, kung kita lamang mobalik sa dalan nga iyang gilatid nga maghatod kanato diha sa kaluwasan, iya kitang pagaluwason, mga kahigalaan. Diha sa Juan 3, versikulo 16, very common verse. Sa English pa na naganayon, for God so loved the world. Naagyoy, so loved the world. Gihigog maggayod kaayo niya ang kalibutan. Ug tungod sa iyahang gugma sa kalibutan, iyahang hatag ang iyahapag yung bugtong nga anak aron kinsa tong musalig kaniya, bisan pa siya og nakasala, musalig, mubalik sa iyang dalan, dili malaglag, kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Di ba dako kaayo kana, kaayo nga maayong balita alang sa matag usa kanato? Bugat kaayo ning sala, empty. How ang kaayo ang atong kinabuhi kung wala ta diha naglakaw sa dalan nga iyang giandam alang sa matag usa. Apan unsa ang usa sa mga requirements, mga higala? Musalig lamang kita kaniya. Salig aron kita makabaton sa kinabuhi nga dayon. Unsa pagyud iyang giingon aron kita makabalik diha sa dalan nga iyahang giandam
aron gayud kita makaabot ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Dugang sa Juan 14, versikulo 6, naganayon. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan, ug ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. 3 words ang ato ang hinumduman mga kapaglaom. Si Jesus mao ang dalan, ikaduha, kamatuuran, ug ang ikatulo, mao ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan, gawas kun pinaagi kanako. Ingon ni Ginoong Jesus. Busa, another requirement. Aside nga musalig kita, muduol kita, mudangop kita kang Ginoong Jesus. Tungod kay siya ang dalan, siya ang kamatuuran ug ang kinabuhi, mga kahigalaan. Ang kamatayon ni Kristo mao ang garantiya nato sa kapasayloan sa atong mga sala aron dili kita makondenar sa kamatayon sa infierno. Imo ba kahang gihinulsulan? Imo ba kahang gidawat sa imong kinabuhi ang iyahang kamatayon? Unsa? Atong balikon ang iyang kamatayon dito sa krus. Mao kini ang garantiya nga kita napasaylo sa atong mga sala. Ato lamang kining i-claim diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi aron kita makapadayon sa paglakat ni ana nga dalan nga magtultol kanato ngadto kaniya. Ang kanindot pagyud mga higala. Una, bisan pag kita nakasala, tungod sa iyang gugma gipakamatyan yud ta. Musalig lang ta niya, mutuo lang ta niya, muduo lang kita kang Ginoong Hesus. Ang kanindot pagyud kay ang paglakaw ana nga dalan dili di ay lisod. Tungod kay nagbilin siya og ihemplo. Nagbilin siya og atong kapanaminan, kapanag-ingnan. Sa unang Pedro 2, versikulo 21, nagkanayon. Kaysa maong paggawi, gipanagtawag kamo. Maingon nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyog usak ka panig-ingnan, aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Ako mga kahigalaan, personally, dili gyud ko kabalo mag-drawing. Arts na gani na sa klase, agoy, pagkalisod na lang yun. Perting paita. Pero, kung naaga ni ihatag nako nga picture, no? Or sample, nga kana siya mo ay akong sundog-sundugon, bisang pagdili ka ay ko kabalo mag-draw, pero, at least na ay sample, ako siyang masunod. Asa may sayon? Kanang na ay sample or kanang wala kay ehemplo nga sundan. Masayon yun nang naakay panig-ingnan. Mao na ang kanindot sa Ginoo. Iya patanggi pa kamatyan aron kita matubos sa atong mga kasalanan, gibinlan pagyudtan niya og sample, ehemplo nga kana siya atong sundon sa ato nga pagkinabuhi. Alan og masaag ka. Unsa man imong tan-awon? Di ba ang mga traces? Uy, diri siguro to ni agi akong mga friends. Kay naa may mga tunob. Diri gid siguro tong dapita, di ba? So ing ana ang grasya sa Ginoo, mga kahigalaan. Dugang pa sa Juan 13 versikulos 15 nagkanayon. Kay usa ka panig-ingnan ang akong gihatag kaninyo, aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. In other words, gitagaan na ta og sample. It is a challenge for us to emulate such example. Kana bang hagit nga kana nga ehemplo ato unta usab masunod sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi aron dili kita masalaag sa dalan nga ato nga ginalaktan karon. Katulo, mao kini ang plano sa Dios alang kanato. At
atong sublion, una, ang Dios anaa gyud dako nga kamatuoran nga gihatag siya, naga-offer siya nato sa eternal life, sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan tungod lagi sa pagpili sa atong mga ginikanan, kitang tanan nahulog diha sa pagpakasala. Apan iya kitang gitawag, iya kitang giawhag sa pagbalik sa dalan. Tungod kay anaa di ay siya'y plano alang sa matag usa ka nato. Nga kita, taliwala sa atong mga problema dinhi sa kalibutan, taliwala sa atong gipangpas-an nga kabug-aton sa sala, aduna siya'y plano nga mahaw-as ta niini nga mga problema, mahaw-as ta niini nga mga kalisod, ug makabalik kita dinha sa paraiso nga iyaha nga giandam. Unsay atong himuon? Mga higala, aron kita maglakaw na gyud ni anang dalan nga muhatod nato sa kaluwasan. Isayas 55, mga bersikulo 6 ngadto sa 7 nagkanayon. Pangitaan ninyo si Jehova, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa duol. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan. Kana pa lang sa mao nga bersikulo aduna nay tulo nga iyang giawhag nga atong pagahimuon. Kung anaa man kita karon sa dalan sa pagpakasala, balik ta sa dalan nga maghatod sa kinabuhi. Pinaagi sa unsa? Una, pangitao nato si Jehova. Sunod, sangpito nato siya, ato siyang tawgon. Og ikatulo, biyaan nato ang dautan nga dalan. Sumpay ni ini, mga higala. Nagkanayon, og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, og pabalika siya kang Jehova, og siya maluoy kaniya. Og sa atong Dios, kay siya mopasaylo sa madagayaon. Gayod, dili kay mupasaylo sa ginagmay, kundili mupasaylo sa madagayaon gayud. Kung kita di ay makasala, biyai ka ng kabugat sa sala. Adunay sayon kaayo nga mga pamaagi, ngagi hanyag ang Dios alang sa matag usa. Ato siyang sangpiton, pabiyaan ang atong mga sala, muduol ta niya, og mubalik ta ngadto kaniya, tungod kay dawaton niya kita, mga kahigalaan. Dugang pa, isalibay gikan kaninyo ang tanan ninyong mga kalapasan. Diin kamo makasala, og magbag-o kamo sa kasing-kasing, og magbag-o sa espiritu. Kay ngano ba nga mamatay kamo? Kay ako walay kalipay, matud pa sa Ezekiel 18:31 ug 32. Ang Dios wala gayud kalipay sa kamatayon niya nga mamatay nagaingon ang Ginoong Jehova. Busa bumalik kamo og mga buhi. Wala siya kalipay sa tao nga mamatay nga dautan. Kay sayod siya nga ang padulngan sa taong dautan nga mamatay, nga dili makabiya sa iyang makasalanan, nga dili makaduol balik ngadto sa iyang dalan, mauna gayud ang kalaglagan. Mga kahigalaan, karon anaa pa gayud ang dako nga tsansa, dako nga panahon nga atong pilion karon pa lang daan ang paglakaw sa dalan nga maghatod nato ngadto sa ato nga kaluwasan. Higala, kumusta ang dalan nga imong ginalaktan karon? Ato daw susihon ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Kini ba ka nga dalan nga akong ginalaktan karon, makadala ba ka nako ni sa kalaglagan o ngadto ba ka sa kaluwasan? Kakapoy ba sa atong pagpangabudlay? Kakapoy sa ato ang pagbuhat? Kung maura man di ay gihapon, at the end of our journey, at the end of our travel, laglag raman di ay gihapon. Di ba mas maayo, mga kahigalaan,
Nga bisan pag naglisod-lisod kita karon sa ato ang biyahe, apan sa katapusan niini, mao ang kinabuhing dayon. Dawaton lamang nato ang kamatayon ni Ginoong Hesus, ang iyang kapasayloan, ug mubalik ta sa dalan nga iyang gilatid alang sa matag usa. Kay ang iyang plano alang sa matag usa mao ang pagluwas kanato, paghawas kanato dinhi sa kalisod nga atong nabati niini nga kalibutan. Di ba tamis palandungon nga kitang tanan, ikaw, ako, kauban sa atong tibuok panimalay mga kapaglaom. Magahiusa, magalakaw ni anang dalan nga magahatod kanato ngadto sa kinabuhi nga dayon. Nagpadayon, matod pa ni Aristotle, ang pagpili dili kana tsansa. Ang atong pagpili mao kanay maghatod kanato ngadto sa atong destinasyon. Busa, karon palang daan nga wala pa nasira ang kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus. Pili na tang daan. Dalan padulong sa kalaglagan o dalan padulong sa kinabuhi. Hinaot nga ang atong pagpili sama sa pagpili ni Joshua. Matod pa ni Joshua, "As for me and my house, we will serve the Lord." Sa katapusan, mga higala, ang Deuteronomy 30, versikulo 19 nagkanayon, busa, pilia ang kinabuhi. Aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Unsa di ay? Ang atong pagpili karon, muapekto kini dili lang sa atong kaugalingon nga mga destinasyon, makaapekto kini sa destinasyon nga pagaadtuan sa atong mga kabataan, sa atong mga apo, ug sa ato nga mga kaliwatan. Busa, pilion nato ang dalan nga maghatod kanato ngadto sa kinabuhi nga dayon. Tuguti ako sa pagtapos sa atong suheto karon, pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampot kita. Daghang salamat, langit nun namong amahan, sa imong dako kaayo nga gugma. Taliwala sa among pagkahimulag kanimo, tungod sa among pagkamakasasala. Imo kaming gipangita o gitubos, pinaagi sa imong kaugalingong dugo, diha sa Kalbaryo sa cross. Tabangi kami o Dios, nga magkinabuhi sumala sa imong plano sa kaluwasan, ug makasubay ni anang imong gilatid nga dalan, nga maghatod kanamo sa kinabuhi, nga walay katapusan. Amo kining gipangayo, sa ngalan ni Jesus nga among Dios, ug among manluluwas. Amen.